So guys, nanapod tayo bisitahon nga manukan kaning nasa akong loyo. Tanawan ninyo nga episode no. Diri ra gihapon ni sa Cebu, ni balik na ta sa Cebu gikan ta sa Southern Leyte no. Shout out kay Sir Binet no. Salamat sa pagbisita. Pagpabisita nako diha sa inyohang lugar, broiler. Katong wa pa kakita tanawan ninyo nara diha. So ato ni bisitahon kani tanawan ninyo nga episode until the end no. By the way guys, sa atong mga followers sa Facebook 17,000 na ta. Daghan na kaayo, daghang salamat ninyo, no? Sa wa kahibaw da, no? Na ata YouTube channel, no? Gaon na ta sa YouTube before ta sa Facebook, no? Pwede ninyo tanawon atong YouTube channel, then Happy Backyard Farm gihapon. So adto na ta. So guys, naabot ta sa bukirang bahin sa ansa dapitan niyo ha, sir? Naga? Ha? Pinayagan, Pangilatan. Atong i-feature karon si Sir Bal, no? Nami follower na to po ni sa Facebook o kuan ato siyang farm. Layo po no? Layo sa Pero nindot sir. Nindot ba kay hilig mo taga adventure gud pod. Abot ganit ag labang-labang kay tag sapa. So ato ta iyahang manukan asa taagi. Tara. Ato talap. Isa na sir. Ara ko. Ay kay bisita. Ay murag nakakita naman ko ni mo sa Facebook po sir. Wala na wala na ni mo gikuan di ay. Wala ni mo gikuan. Pila ni kabuk imong manok? 100. Dagan-dagan. Dito ning jubox. Oo. F1 eh. Okay, Nindot kini start gigag F1. Ako nakaroon Thailand ko sa una. Pagpura mo ni balin diri gud. Bago na ni mo acquire imong yuta. Taon-taon na 2017 pa ni. Tag-asa gid ka sir? Ako Negros ko. Tag-atbang di kas amo, marili man ko. Oo. Nya kuan. Nang Iya, inaagyo ko ano? tagay manok Bisaya para ko nito na to. Iya. Awa guys, awa. Timing gid ro tagpaniud to na. Bantay karon. Imuha ning farmhouse. Kani? Hindi ka pisto. Bugnaw dre sir? Igagabi eh? Pa. Oy, ming hapon. Buntag pa di. Buntag. Ay, Morning. Oh, bakilid sir no? Na dito yung mga kuan. ala ninduta oy. Dugay na ni nako andiri sir. Bag-o pa. Papila ka years. Pila na ka-years ani gasugod? 2024. Una mi gamay. Bag-o pa na akong manukan kuan ni 2025 May. Pero dito sa gid kag kuan dominant. So guys, narata dire sa kuan farm ni Sir Val no. Kanang kuan ni siya unsa day kuan gani nimo sir? Profession. OFW ko sa una sa kuan Abu Dhabi. OFW pila ka tuig dito? 14. Dugay po day no. Wala di na ka mabalik. Mo di nag-ingon ani na ka no. Kasagaran ta OFW mag-farming gyud. Migay imuhang kuan sir is layer no. Layer. Asa man nimo nangitlog na ni? Nangitlog na. Mga 50% pa. Bag-o po jud day kayo. So bag-o pa pud si sir ga kuan di ay no. Ga manok kuan pa mga 1 year pa o wa pa kabot. Wala pa Mayo pa ako nag-start. May pa siya nag-start. Ano sa bag-o ka naabot? 2024. 2024 na ako gito ko nya. Kuan. Sige, ano mag-develop? Yan ka na ako sa gisimog sagingan. Pila man ni ka area imong lot area diri sir? Gamay ra mga 3,500. Dako na pud na oy. 3,500. Nagsagingan pug ka. Manok. Imo na mga lubid ha? Dili na dito na spikas. Sa pikas. Unsa man diha sapa? Lugot Kan mo uwa mo kuan rag mabasa na magtubig rag mag-uwan. Indot yang area diri guys kay hilom kaayo ay silingan mo silingan. Ay usa diri sa taas ay. Tanawan ni ng palibot guys napay gumamela ikamo na nanom ani. Na-acquire ni sir ang yuta 2024 17. 17 dugay na gyud ay maning advantage pa do OFW kay maka kuan gyud tigom-tigom no. Manok ba jud yang go farming. Anong go farming ka sir?
Para malingaw-lingaw na sa retirement. Retire. Pila na di edad nimo? 50 na. Bata, Pakistanan. So karon imo dire kanira imong manukan or nakalain ning mga negosyo. Kamera. Kanira focus ka. Wa na ka nagtrabaho dire. Wala na. Negosyo gid. Lingas ning ako kalingaw ning unani. Pero kapoy pud say pero basta Kapoy sad na sayo pero basta hilig lang nato okay kaya manggod ang kaning. kapoy sad sa budget. Oh basta magsugod sir. Pero kuan pa pina 2 years. Sugod ko nagbalay ano yung ano. Okay, kuan pa man ka expense pa magigkatanan ana. Pareha pos amoa didto ba. Ano imong nagikuan? Ano kay daghan kog manok Bisaya din ang una. Manood man. Unsa day mga manok diri nimo? Yung mga Bisaya. Bisaya ra og kaning dominant. Sa tan-awon na to dito? Ato tan-awon ihang kuan naka free range gini sila. Ako ang gikuan paron kay akong gilimpyuhan. Gikonfine nimo. Tatong tan-awon ihang mga dominant CZ. Padong tas ihang area, yang free range area. Kani sir Gaston Kani imong steps. Kamura ni sir kuan or naglibor ganang bayad. Okay, kapoy kay no. Ako sa ni pampanan. Mag-interview sa siguro po talab. Anong ingon magkakanawat niya yung pagbaso? Dara. Bunbon? Ala kadaghan. Oy, nasa finches. Napugoy lang gam sir. Igo niya. Padagana nag-gold dyan. Kanisibra. Ato rang gold dyan, mahal. Kanisibra, mas mahal sa Kanisibra. Maram nagmayas ata. Na sila langgam po guys Masa inakuan? Finches katong pareha tong gihatag na kolab. Dara yung mga manok kadaghan ani oy. Unsa day kuan mo sa gawa sir? Welder ka? Production. Tama, gawas na mo. Lah, gapuhag mga manok. Guys, dara guys, tanawa. Mao na yung mga dominant CZ ni Sir Bal, no? Nag-start na nag-egg drop 50% sir, no? Kuya gihapon ako si Sir Bal diri. Lahi ra gyud ang dominant sa kanang mga heritage chicken sa. Kay kita naka testing matag heritage chicken. Labi nagmungitlog yun sila ang nakanindot ani nila kay pariha gidakon ang size sa itlog. Mao na naobserbara nako. Tanawa nagawas na. Ay ranging area na diha niya sir. Timing kayo. Gawas na mo mga ka-chicken. Awa guys, daghan kayo. 100 ni sir no? 100 ka buok nga dominant CZ. D109, D102 na ko nakitang D853, no? Para siya mga code na niya no sa dominant nga genetics hybrid na ni sila. Sir, magay na sakto imuhang ngano na kuan man kag dominant gyud. Nag-research ka no? YouTube tanaw. Tanaw. Kay ako magod pag start nako Rhode Island akong kuan kay sikat kay sa Rhode Island man. Nangita ko kang Dr. Erwin. Oo. Kinsa may breeder sa Cebu. I-chat ka niya. Wala. Wala nang itara ka. Na may lista gitagaan ko niya sir kay tungod sa atong mga followers ba sa Mindanao, Davao ni chat ko ni Doc Erwin kay para matagaan ako sila lista ba kay ipamata ka shape good at least matabangan ato atong mga kapwa nga ganahan og mga manok no. Makakuha sila sa dominant CZ. Okay. Mao na sila hilang yung ranging area perting dakuha. Usara ni sir. Usara ni ipani mo ha. Unsa may plano nimo ni sir? Nag-observe pa ka? Magkuhan ko kung say pag-breeding ba. Ang kuha kag PS. Or imo ning i-mix ang uban pwede daw na i-mix heritage lucky. May buhaton. Pero mas maayo gud ato na lang ka dito. Kuan? Palit ng tagpiso. Kana ba piso. Nakita aming kuan kanina pod ni gawas. Ang gawas naman sa mga. Mag-imo ra na pagawson. Mubalik ra man pud na sila. Na paupa no. Painit ko ning manok hilig kaayo. So si sir bag-o pa siya aning manok pero ang sakto nga genetics na iyang nagamit. Mo na nakanindot pod no pang itlog ni tanan niya.
Kusog kay mukhaon. Ha? Kusog kay mga on. Kusog ini mukha ang lap. Nakita mi Sir Bal dito sa Pasifika. Kaila siguro ni kinaam ko yung kaila na tungod sa Facebook nako sir kay daghan kayong views. Follower na to 17,000 na data sa atong Facebook no. Daghang salamat ninyo. Basin mo kahibaw na po tayo YouTube diha tagaon na usa ta nag Facebook. Pwede ninyo i-check mga ingon ani nga content. May kunindot ani niyo kay di kasaba. Oh. Imo siguro. OHN. Imas. Imas ka imas. Dali raman. Concoction yung gipanggamit dere. Health kuan day mo sir health pod di ka init help. Health pod imong gi-promote no kasagaran ani health. Kumusta man imong pagbuhay ani? Pila ka bukid imong gikuha ani sir? RTL ka sir? RTL siya. Wa ka na mati Naasad. naapod no. Pila ni kabuk pagkuha nimo sir dito sa 111. 111. Nasa mortality. Hindi ba na malikayan god? So, pero net kita naawon nimo ko puwa kay kuan man ilhanan kondisyon kay manok. Wala palagi mo. Dugay pa nimo 80%. Nagsuga. Nakapila edad ani sir? Lapas na 23. 23 Lapas weeks. na eh. Nilapas na. Magsugod ani sugo. Pila na ka oras imong suga? Mag-4 na ko. 4 na padong na siya. Tagbaloy ka itlog ani. Grabe ka na sila mo itlog man. Libre na mag-itlog. Imo na nang gibaligya ang itlog ani. Maligyan na ko. Unsa ni size? PV pa or small ditso no? Small na large. Nanay large gani mo na nakanindot aning mga manuka. Kay kung adto ka Rhode Island dugay kayo mo kuan. Based na sa akong experience hawa ko nang wala ko nang daot sa mga breeder sa heritage. Ako lang gi-share ba. Na si Sir pod. Kay na mo ko 50 ka box sa unang Rhode Island puro bayi. Mo to akong gi-out. Nya nakakuan pag-uan nga mga manuka tanawa. Nya kanindot pa dan nila guys, still idlas, no? Nya friendly kang ang nabantayan pa sa Rhode Island, aggressive siya. Pero ang Rhode Island hardy kay sila. Lisod pati yun. So hardy kay sila. Pero ani. Ikaw ra gihimo ani mo hang kuan sir? Ako panday sa. Ipapanday nimo. Tanaw na to. Arita sod guys. Dako ko pilde sir. Di kausara man na sir. Mao na yang kuan gamit sad siya rice hull. Ipasi. Gamit ka probiotic sir. No katong imas. Oo. Anindot kay yang kuan dre. Hayahay mo dre sir. Uy init dre da. Kuan Insulator. Dara ay pingpong di abi na ko. Anay mga itlog guys. Tanawang lang itlog Bag-o pa ni ga egg drop at nawa ko di aril up awa. Dagko kayo. Dagko itlog sa dominan. Ayan ang orange kay pingpong mo na. Ngit-ngit kayo na alam. I-click sa na Tanawa ninyo guys, ilang itlog sa dominant CZ. Nag-start naman na egg drop. Chuy kayo. Awa, pingpong na. Tara nangaon po dre Clear na sila sir. Naka-clear na. Dako Dako lagi kayo nino. Indot nida. Asa ka palit yung hotel ka feeder? Pasifika. Lagi. Unsa imong feeding ani sir? Kaduha ka mag-feed nila. Lindot kay dre kay mingaw. Hangin, ano di siya elevated mo ng kuan. Okay ra mo bu nga kuan. Muha asa kutob imong yuta sir? Kana? Anong koral? Mo na boundary. Nindot kay kuan ba dili wa may mga silingan. Naghimo gyud zero ko ano. Kanang paimanan. Uterer. Awa guys So location ani Naga, Cebu. Naamo kay Facebook sir no? Atong ibutang ang iyahang Facebook account sa screen. Pwede ninyo i-follow. So guys, available day ang mga free range itlog ni sir no? Atong ibutang sa
screen ang iyahang Facebook, pwede mo direkta na lang mo nila niya ni ay og Nata sa aming lang nila mag-display. Nasa merkado kan mag multi-cab with lakatan na. With lakatan. So ang iyang produce dire sa iyang farm, saging og cage-free nga itlog. Lakatan, sir. So i-chat ninyo si sir. Ang harvest nimo per week, sir, karon pila ka per tray? 1.5 pa kay 1.5 pa. Gamay pa. Pero makuha naman I mean, sa usa ka semana ba? Pila na? 7 trays, 7 siguro or waldo. Abot na ka na po. Siyam. Average. Yang nasa harvest katong bulk buyer ba? Kaya na may uban good bulk, makuha ba? Si sir, makaproduce siya og 10 trays per week, no? Mix size ang imong pagbaligya. Wala kuan by size. By sizing ka. So, ato ikong presyo, sir? Pilay presyo nimo kuan, sir? Ano? Ang XS 250. 250. Tapos ang small 290. 290. Ang medium 310. 310. 320 ang large. 320 ang large. Sizing siya, guys. So, pwede. Makuha naman sa mga friend, makuha pa man sa mga Kaya pa ni mo ron, no? Kay gamay pa man. Pero 50% pa na. Sa mo itlog ni 100%, sir. Matagbaw jud ka ani niya. Pagkuan. Kana harvest pohon, no? At least makuha pa. Pero nakay plano pun ani, sir. Pero mag-breeding ka, breeding na. Katong ko na lang. Day old chicks. Kuha kag PS. Nindot na yung breeding, sir, kay full time man ka. Nindot kay maka kuan gid ko ba? Maka-learn ra mo ka. Pero hilig gyud kag manok. Sang unang bata ta, daghan kag manok ang nanay sa una na. Ya karon, nabalik pag kag manok. Yung anay nindot na yung anay ko. Wa kay planong punan pa ni diri o kanang laing nga livestock. Manok ra ka. Kapoy na. Bitan focus sa kano. Di ta ka laag-laag. Magyod. So guys, nata diri sa Chicken Coop ni Sir Bal. Namo na siya ang farm owner diri sa kuan. Sa palaila sa to, sir, sa kaning farm. Kuya Bal Agri Farm. Kuya Bal Agri Farm. Located sa Nata sa Pangilatan Peak, Inayagan, Naga City. Dool ra kayo, makasodra ang sakyanan diri kung hilig mo adventure, gwapo gyud kaayo. Dagan mga riders din mga mao ba? Kuan motocross, bisikleta sad. Kuan kayo tungason kayo. Tungason lagi. So si sir is bag-o lang gini siya nagmanukan, no? Mga pila pa ka tuig gani, sir? Ga-start ka ni? Tunga pas tuig. So ang iyang gigamit nga layers is dominant CZ F1. Hybrids na siya. Ay magkalibog ka na ha, hybrids. Kanang dominant is company name ra na siya sa nagdevelop ani nga mga hybrids, no? Na ay variant ni nga Sweeto ko gamay kay dugay mao mo na ang gamit god. D1 Auto, D109, sir, no? Og D853. So si sir usa ka OFW pod, no? Gikan din gagani kagikan, sir. Gikan kog Abu Dhabi sa Emirates Aluminum. For pila ka for 14 years. So dugay gid siya dito nya. Murag kumusta man dito, sir? Murag gikapoy na kag. Init naman. Init kay dito di ay. So nya ka decide si sir nga maulit sa ato, no? Pero taga din gid ka, sir? Taga Negros ko. Taga Negros. Asawa na ko taga Minglanilla. So na-acquire na mag-farm through friend sa yang inahan tapos ipalit lang namo. So mao na ni. Then gi-develop ninyo hinay-hinay. Si sir naapod siya yung mga unsa ning saging nimo, sir? Atay lakatan. Saging. Tanawon ta mo sa drone shot sa lakatan, ha. Pila ni ka punuan nimo lakatan po, sir? Hapit na 400 ay. Uy, daghan na day, no? Nagsugod kuan? Sugod na. Daghan na nagbaligya na katong mga June po nagbaligya. June? Ano sa anim? Gitanong. Sukad farm. Mga tuig. Tuig pod. Aso na kanom 8 months. 8 months tanom? 8 months bunga na siya. 8 months gikan sa pagtanom. Nya lakatan ra ang variant nimo. Mahal ba? Pilang kilo ning lakatan, sir?
90 yung Oh, 90 po di ay. Nag-harvest na nasa ka. 120 basta ako Karon nag-harvest na ka. Weekly gyapon ba ang harvest nimo na sir? depende Or- lang sa guwang Ah. ako lang tanawon dili nako anong para hinog gud ba Okay. sa punuan So ang fertilizer gamit mo sir pwede ni. mao na. Kindang. chicken Oh, chicken manure kana pwede man eh. So hog siya o gikan dire iadto dito sus nindot gyud kay ni iyang kuan. Si sir gasugod pa pero sakto iyang pagsugod sa mga layers no. Nakakuan gid siya hybrids no. Si dominant manggod wa ko ga promote ni dominant wa ko ga kuan ni kuan ha. Ni heritage experience ra nako kay kuan banggod kanang base katong akong experience sa Rhode Island. Di gid siya maayo especially sa yang sizing sa itlog. Di magkapareha sir based sa akong experience. Parehag edad ang manok pero ang ilang itlog lahi gamay. Kuan siguro good kanang chapsoy na ba di na gid siya pure. Mas taas pa nig purity sir ang 853 mao na gitawag ko no nila. pa man yung mga igsuon nga lalaki pwede Kani? na kuan Dili ma-F2 naman na. Ma-F2 na. Di gid siya advisable. Kuha lang gid kag PS pohon. Si sir kay bag-o pa man siya so iya pa nang gi studyhan gasto pa kaayo. Gasto gid ni ang starting. Pilde. Kaya ang cook, ang unsa pa? Oh. Pero in fairness, sir, mura na kag 3-5 years na dire. Nga lang kay sakto man. Ang pagkakuan. Di basta mag-research gyud kung bag-o pa gyud kag kuan guys ay mo dito labi nag kanang na may kwarta ba. So pwede gyud kay ka mo dasmag pero ayaw mas maayo mag-research sa gyud mo no usa mo magsugod og ani. Kay ako gani kuan asa wala pa gud ni zero pa gud na dire nya kasagbutan Dire pag first kugnan gani ay ko ingon ana kanang atbang tag-as pa. tagas pa gud ay sa ako ako no nga wala pa gud ko kakuan dire di ko kakuan dire nga kalakaw dire dapit Parte gyud nakuha dai sir no kanang parte pang libuna libuna asa to na na kay mga picture. Oh nya gihinay. Ano drone, sir. Oh. Kasi Nakita na kas babaw ni wa pa. na magay drone Ana pwede si drone. So nananom ka na lagi kay baridi kakao sir oh. Nindot man na sir. Pwede na nimo ibutang di ay. Pawa nagbunhok. Oh. kuha na akong gamit ng tanglad. Oh, tanglad pod. Oh. Di maridi kakao. Lahi. Na kay barang nga madri di agwa dre forage nananom jud pug ka. Kay nindot man po na pa-snack nila. I-range din naman sila kada adlaw sir. basta dili mo wan Oh, basta di mo wan. Pero musod man ni sila dire isira nimo ini gagabi eh. ah Oh. Nya kani ga timer na kaani. Gamitin nig timer sir para di ka mahasol. Paong sa paratong ko ba. Lisuon ra tag 99 biraman sa Shopee. Shopee sa TikTok. Oh, influencer ra pod ra sa TikTok guys, no? Namaligya ta didto og mga farming nga kuan. Kadang nindot pod nga gitistingan na to. Pangita ni sir ang iyang libon kay diri nga kuan. Kamo ra diri sa imong asawa? oo yeah. Ang ugangan ako ang wanera sad kani Ngin mo na sa una. pag gani pag anhi pag nako nga wala pay balay Tara guys ay. Ato lang ni pangayoan sa sir og video ani. Before or after. So karon 3,000 square meter diri sir no? 3,500 3,500 square meter ang area. Bitaw. Kuan pag-aayo gyud. Okay, tagbaw jud mo kuan ni sir? Tagbaw mo og kanang oo karon hipos. ako na may hipos kapoy sad tug sad Unsa gipang gamit yung vitamins dire? kon no Bipro Vitamins ba? sa Vitamins sa nila. Bipro? Ano rin vitamins Bipro? kon Bitmin Pro Bitmin Pro. Bitmin Pro Sikat din ang Bitmin Pro da. Naata mo padaan ako taga LDI. Wa pa lang gyud. Kay kung nakapada pa to siya, matagaan tagaan man ko nag mga product nila ba. Pohon no? LDI. Ito ni kuan. So Bitmin Pro ra imong gamit wa ka gamit ig 1,000. wala Mao. Sa nya ang imong feeds atong sari manok sari manok. Gwapo mang sari manok gamit ko na sa una problema la sa amo dito sa barili ang stock. Dire kay Minglanilla na ara permino. na
Oh. Pabor man gud ang farm ni sir kay duol-duol ra ba naga niya. Di gyud ingon sa sentro sa naga. Sa Naga ug Duol ra Manila, bro. duol. Bondiri ra ba no? Hmm. Dapit sa Yansis Balbacoa unahan. Ah. Oh, kabot ba? Wala kabot. Wala day kabot di ay. Boom to ko pagtanaw sa hindi mo sa map ba. Kada ra di ay. Makasura man sakyanan, motor. Re, kung kumpra mo dire o kuan. Nasa tayo internet dire. Starlink ka? Starlink ka? Wala, nay. Ano yung linya? Gwapo day kayo. Nangitlog na Kagamay niya ko ano. Nasa Guljan ni sir no? Oh, Guljan. Singat? Guljan. Duljan? Nasa ko amigo namin ang gatag. Porque tagtaghan na iyang guljan. Pud nag 100. Taga-asa sir? Taga Lapu-Lapu. Ay, lapu-lapo ko. Asa Kasi yung Lapu-Lapu? kaila ra to kasi pangan. Katong Ferdinand ba? Ferdinand baka kuan siguro ko Kuan. ilang Asa yung Lapu-Lapu? dugay-dugay Na mo mga babag. balay sa Lapu-Lapu. Babag uno. Babag. Ano ya? Hani ka pisto si ringar ra din sir guys. Tama ba? Oh, babag uno ko kuan ko Pacific Grande to. Hmm. Dito Timpolok dapit stilan. Ano ya? Pagka Ano dito. unit niya sa niya akong ipaabangan. Pabangan dito. mo ana magina. Dito mga kuan sila. Ano, manguli raman. Kapoy nindot dire. Nindot dire kini mga tigawang na to sir ba kay murag ganahan tag peaceful nga ani no. May saba. Oo. Nawag. So mo na yung ranging area. Nindot kita na no. Kamoy gatanom na ni. Nanubo. Nanobo ra na. Nanobo ra. Oy, maldito gini 5-3 pod. Liwat sa Rhode Island. So naitanga-tangan ni. Gikaon ni nila. Wa ka ga OHN sir. Dako pag yun kag kuan ron dai sir ay i-develop dre sir. So malik tas babaw guys. Arto to sagingan. Now tan-aw to sagingan makaagi ta diha. Ato tan-awon iyang sagingan no mao na iyang mga tanom diri is lakatan. Napod siya mga utan oh. Kumusta man imong kuan sir? Ang Pag kuan kanang gikan pag start nimo ani ba? Wa kay mga experience nga mga lisod lisod na oy. challenge. Naglimusito. Napo kay limusito daghan sir. Lisod oy kay poros kakugnan gunito nan. Oh. Kakogonan nindot ni diri da. Dambayana no. Lingkod mo, lingkod. Red horse dayon diri gamay. Adi ari ta sir. Kuan sa tarebe. Lah, inilam. Son. So, problema oh. batuon. Na ako didto pod ingon ani man pod amo dito sir. Sa kanto ni ha. Amo na yung mga lakatan na. Sige lab pakita lab. Okay ra ka lab? Oh. Wakid buing kamera. Jud, nalamba man ta ni. So guys, mao ni mga produce ni sir. So wala gini gamitin ni sir og unsa na ipahinog sa saging gani sir? Kalbura.